If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC. Nice Liga Channel. Ang ang nagpapalaga sa imo. Lansyaga, Showtime Drama. Tagkaron, sugura na naton ang pag-haraka. Ay, arabaw. Padayon niya po ng paglaot nila sa ako, no? Wala gis na nagaunta sa paglagas sa akon. Baw nagdamo, naging sila yao. Ay hala, tuduhin yung dalagan. Grabe mas sila padalaga, no? Ah, tuduhan ko man eh. Ay mo nga high-speed jack. Gamiton mo. Sa unahan may kahoy, oh. Baka dako sa puno sang kahoy ngayon na. Basi ko makabulig pa ina sa akon. Palipod-lipod ko danay. Kaya basi ko majakpatan kanila jack. Kaya baw. Maanihin ka gan. Wala mo padaan na meet si Loren. Sana siyaga ko na sa nabatian mo. Mapalipod ako sa kahoy ngayon na. Yuwap. Nakita niyo mga kawan? Nakita naman. Dira sa nagpalipod sa kahoy ngayon na. Yan na. Was-wasan ta kahoy ngayon na. Hindi magyapon ni na madali-dali sa mga bala sa basta. Dako sa kahoy ngayon na, oh. Hindi man na gani masakram sa pulo ka tao eh. Wala na sa sangipan pang palagyuhan. Ay mo on na hinihingo no. Ano, sangit? Ni po on na niya. Nining ami-ami ha. Ni to mga mo na iha. Oh, mayo. Oh, may utok ka gisungit. Wala na ba? Wala ka ba? Ni po on na niya. Oh, bro, hindi nila sa pagtiruha ha. Ano man gali? Ang mandro sa aton patyo naton. Hindi. Kung gusto ni Boy Tirador, padala taliwat si Jackie nga buhe. Alim mo unta, tayaan tala sa ngarbas. Mahadlok na inasaton. Ate, no props da. Ay abaw. Ara na sila oh. Ay abaw. Kasi nga muna ning katapusan mo Jack, pao. Senyor San Pedro, babuligin nyo man ko ay. Saint Joseph, baw. Abaw, delikado ko de. Ara na sila oh. Ako yan daw, hindi pa ko makatindog. Kaya sakit sang buli ko. Pero padayon nga po ng pagsandi ko sa kahoy no. Taklob ka dyan! Yung magkaon ka na. Salamat gid Sky. Bahaw ka nami sinang pagkaon na. Abaw. Hinay lang do. Ba? Basi mabuka ang pinggan. Berarti ako be. Grabe to. Para Miloy, kaya kami nagkaon sila. Silawan ko lang. Ay, habo yun takakarin kutsara, Lolo Miloy. Ay, Para na kay Lolo Ilyong ya. Sige, bakaon kita. Abaw, kanami. Kaon. Kanami, Sky, kay ginahungitan mo gid ko. Sige, mag-enjoy ka lang ha. Kaon ba yun kay balagaw? Takros bye-bye. Ano? Oo. Malagaw to sa baybay? Para bagayo ayaw imulawas. Ay, oo, matuod. Magpainit-init ka mo, Lolo Miloy. Lolo Painit. Ilyong. May daig ka sa balas. Tuod. Oo. Tapos ang balila namin na kuno ibutang ko sa balas ang katunga sang lawas ko. Ilubong mo ko da sa balas. Tampukan sa kabalas. Galing, hindi ko yakaw po daw. Ay. Alang-alang ko, abi. Ate, ay kasayang ba? Sige na lang okay lang na. Ara man si Parimiloy. Tulod siya. Kwan siya. Alay, ahilang ko, Guide. kasarang naman ko magtindog. Sige. Gibuligyan ko abi ni Sky kag siya ang nagapakaon sa akon. Ate, sige, Lolo Miloy. Sige, Lolo sige, Ilyong, sige. maghalong ka mo, ha? Okay. Sige. Sige. Kay malakat ka. Kaon na. Ubusan na pagkaon. Ate, oo, Lolo Miloy. Ako makaon. Ay, ikaw wala mo kaon. Ari ako sa ikad sa bye-bye.
Makita ko ang magputi nga mga balas. Mabatyagan ko ang mabugnaw nga huyop sang hangin. Kag makita ko man ang pagdapyas ang balod. Diri na nga na ako magpaliwaliwa. Dali lang. Sino'y nang ara sa unhan? Daw si Lolo Miloy kag si Lolo Ilyo Manila. Palapitan ko sila. Ay, abaw! Andi ka Kadamo sabay-bay. na sa baybay, Parimiloy, ho? Oo, do. Kadamo siyang tao, kadamo siyang babae nga gwapa. Mag-amo sini, dasig ni mong pawan ang lawas ko mo. Ay, ito lipat sa kay Nami pagitani ko naray di si Sky. Ano Para nga may upod pagid kita nga gwapa sa tupad ko. Oo, Pero, do. uy, sino ginatulok-tulok mo na sa unhan? Ha? Ako, Ano sa hindi na punta. maghalin ang tingog mo? Ang mata mo da? Ako sa punta, ho, may babae. Ha? Ito, Bla. Bebe, Lain siya sa iban nga babae nga nag-aaral sa dito. Parimiloy kakinis ang kutis, oh. Kagagwapa. Pero nga nag-aishanon siya. Basig ka kinahanglan siya sa mag-comfort sa iya. Ay, kung ko lang na inyong, Eh, basi ko may nubyo, nagkagapatapulan ka. Hindi ah. Bayo tanik. Uy, halala. Parimiloy. Do, naghana siya magpalapit sa aton. Pero, do ka pamilyar sa itsura yan, do, di ko na siya nakita ba? Oo man. Abi-abi mutaran ko, man. Hala. Do ka pamilyar, gid. Basi siya ng ex ko sang una. Migo tayo, Ari ka naman tigali. Oo, mi gunoy-noy. Nagapungko-pungko ah. Kadamo sa mga bata nga naghampang, no? Gani man. Tinga wala ka nag-intraw. Sultiro na ko yan, noy. Aba! Aba, soltero ka na? Oo, balan, noy. Gwapo ko yang nga sultiro. May buot ka na gali? Ikaw, yaw. May haraman eh. May pamangkot ko bala sa imo, noy. Ano yung pamangkot mo sa akon? Ariyo ah. Anong nagauna sa babae nga nagabusong? Ha? Ay, syempre. Siya niya eh. Hindi ah. Ano haw? Mata eh. Ha? Nga haw? Ti kaido nga babaeng nagabusong. May pamangkot man ko sa imo. Ano na, noy? Ari ay. Ano sa English ang pulo kaido napatay ang duwa? Kaapos, pulo kaido, napatay ang dua. Oo, ano na be? Siyempre, tendog didto. Believe ka na, Toy? Oo ah, ikaw pa. Noy, Ano, Toy? kakita ka na amo nga wala kibol sa buli. Ha? May amo nga wala kibol sa buli? May ara eh. Sa diin, Toy? Pangita balay espiyo, kaglantawang buli mo. Lolo Ilyong, Lolo Miloy, maayong adlaw. Uy, doon inapangilan na ako ikaw dahil. Oo, do. Kataong si Imo, doon nakita ka na kasang una. Basta babae, gani na siya kitsilyo. Uni siya ganit man. Abi ba palapit-lapit ko biday si Imo? Sino ka gan? Ay, si Loren, ini Parimiloy. Oo, si Loren eh. Dili ba ni siya sa aton barangay siyang una? Bata ni siya siyang utod bala ni Hulay. Ay, Oo. ito ka. Kamusta ka mo? Ay, okay lang gabi. Okay gid kami dahil kang siyempre ako wapo magyapon. Ano si Parimiloy? Ako okay lang ako ah. Di ka magkabalaga. Wow, huwag pa cute-cute sa Imo dahil ho. Sige siya pumarungat sa babae ang hambalan. Pertik lang si tawag. Ari, manggali ka mo diri? Ay, siyempre dahil ari kami. Di ka ari ka man mo. Aba, Nagtabuay, gandang manas, taga tatlo, no? oo man.
Amo bala, Oh, Ikaw ya, day? Nag-ano ka di, day? nagapaliwaliwa lang. Nahidlog gid ako sa aton barangay. Madugay man ako nga wala makapauli eh. Nakabalo naman ka mo. Halin ako sa ibang nga pungsod. Kag pagkatapos ng isang malawig na tinuig, bago pa lang ako makapauli. Ay, nahidlaw ka din sa aton barangay. Abi ko na Premiloy, nahidlaw siya sa aton. kita mo lang. Ikaw, Bledo, ginakontra mo gid yung mga diskarte ko, ah. Laid lang sa korosibo. Pwede ka, Oh, pwede ka uyat sa kamot mo. Balaan mo matindog ko, day. Balaan mo halin ko sa ospital, kaging kastigo ako. oh, baldado ni susubong. Grabe ba? Hindi man kaya ko na magana magtindog. Doon di ka katindog. Kita mo lang. Maayo galino, kay nakalagaw kaya si iban nga pungsod. Si Premiloya, matsyagan ko doon, di na ito siya mabato mo. Eh do, ang mga gorilya, doon di man pwede makabiyahe sa plano. Si April yung nakalagaw ni si Iban nga bungsod. Bungsod. Amo, kamusta ang pangabuhi niyo diri? Ay, pangabuhi namon, day, ari, medyo pigado ko. Importante nga, ari si Premiloy, na pwede ko mahulman kung malang-alang ko. Kita ko pagkaw sa ko na. Grabe, bulgar mo gina, ari sinday, ho. Sige lang, lo. Ay importante, nagkapadayon ka mo sa pagkabuhi kag maayong lawas ng permi. Pwede ko bala ka maimbitahon na magkadto sa balay? Mga pilang kita dito. Upod sa mga ginikanan ko. Kung ato sila dito. Ano abi kay kisa, ako lang isa sa balay. Amoy na nga, wala ko sang mahimo kundi magpaliwaliwa. Nagkakadto ako bisan diin. Amoy na nga ari ako diri subong. Ay, abi ko anay kung makaon na to sa balay niyo. Kay pwede mo gid kami maimbitar ni Premiloy. Oh, sa doon na siya. Oo. Imupol kami na yun. Oo, siyempre, way labot sa kape, dapat may tinapay. Kag kung may ano dra pwede makaon namon eh. Mapugkoon mo siya sa manami nga pulukuan. Ay, ano ka namin na Premiloy ha? Tuparan mo siya. Siyempre, maalay ay siya sa akin. Okay, subig ko siya kay Sky. Ano hambal mo? Wala, silig ko kay makaon kita sa ilabalay. Kamo, anong kalingawan ninyo? Ang abon nga kalingawan? Ate, siyempre. Ano kaming kalingawan to Premiloy? Pabati sa tingog mo. Ang kalingawan namon, siyempre, kung ano tang pwede namon magtrabaho, kay balo ka dahil. Kasi namon ang edad namon, ya. Namian kami yung magtrabaho. Baskog pa kami, ya. Baskog. Amo bala. Sige, lo. Dali ka mo, Lolo Miloy. Lolo Ilyong. Magupod ka mo sa akon. Masakay lang kita sa akon sa lakyan. Ato, ang akon sa lakyan sa unhan. Ate, sige tayo. Maupod kami sa imo. Juga dah. Oo, gani. Sige. Masakay kita sa salakyan yung Premiloy. Doon ka namin na ha. Sige. Nahidlaw na kung wadaan magsakay sa namin nga salakyan. Sa kwadlag ko masakay. Sa daan. Sa project. Dali na ka mo. Hindi. Wala man din si Jackie. Ay, ba? Wala ko nila nakita, oh. Ano sila nabulag? Mayo ni sila garo triningon massage. Ay, grabe. Hinayang ko ng tingog ko. Makatiningala na yaw. Nga wala ko nila nakita, man. To, di rin lang sa nagpalipod. Oo nga ni. Nakita tagid sa duha na nun kaman na. Di rin siya nang palipod. Kang ari pa ni gani ang iyang tapak-tapak. Oo, gani. To, to. Basi ko, matuod ang hambal ni Boss Maki. Anong hambal ni Boss Maki, yaw? Ano hambal ni Boss Maki? Nga, anak sa aswang si Jackie. Ano? Hindi umakmani nila yan. Wala na yan kausyon mo nga aswang nga yan.
Na. Ari na din si sa ulo. Tanglaan ninyo sa mamaw. Oh. Wala man. Tira oh. Kaatag sa aton duha ka mata nga wala sang Jackie sa babaw sang kahoy nga ine. Oh. Sa diin pala si Jackie. Sa diin. Ay abaw. Hindi sila makakita sa akon. Ay abaw. Basi kon gibuligan ako sa mga abyan ko diri sa kahoy nga ine. Basi gibuligan ako sa mga inkantong bugoy. Baw. Dila ko di magahod ah. Basi kong batian nila. Magpakita ka sa amon. Ari ako day. Batian ka mo. Oh, nabatian mo. Ho ni Jackie. Tangin. Oh. Wala man. Oh, di mal ka Jackie. Mangkuha nga Jackie. Kakatumang nga ako. Labing sungi nga na. Mangangkat pa oh. Grabe ba? Anong ninatabo sa akon man? Hindi ko nila ni makita. Ano ni sila guro? May katarak ni guro ila mga mata mo. Pagkadto ni sila guro sa pagkabulag. Ate, wala siyang problema. Damo na ba subong blend massage? Ma-apply sila eh. Makita ka. Naniin ka. Ay abaw. Kagahod sang sungi ngayon eh oh. Ari mo ay. Ari mo kay. Ari bilang puluton kaning bunga sang kahoy nga daw inomol kadako oh. Habuyong kung ba mo nga sungi ka. Ya eh. Mamaina nga. Araw na. Habuyong ko siya. Kabulayan mo ba kami? Ako'y anak na ma-angay. Uy, sungi. Naigo ka dyan ang baba mo sa bunga sang kahoy, oh. Nali sa babaw. Ano nga sa babaw man? Dito halin ang bunga sa kahoy ngayon na oh. Dogi hungod din nga habuyo si sungi. Ako'y na. Hindi. Baw, narap-trap yun ang tahi sang sungi mo ngayon ah. Oo nga ni. Anong hinamabakon? Ano biti kagahod si imo mo? Lagi ka lang sige. Ang gaya mata ko. Kinhaboy man ka. Animal. Ikaw nagaboy sa akong diler. Pamusi mo. Ari lang ko sa tupad mo. Ang lanang animal. Ginaboy ka mga doa. Tago, agoy. Ang kayo mata ko naman ang ginaboy. Hindi. Basi ko may tamaw ang kahoy ngayon kaginkuha nila si Jackie. Mahalin na kita dire. Karit sa kahoy ngayon Mahalin na kita dire. Animal. Kasigan niya. Sige lang mga boy sa aton. Dasigan ninyo. Mahalin na kita dire. Ay abaw. Dakuyampan sila yo. Daw ginasindutan mga bule nila oh. Ay abaw. Ato oh. Abaw nagapinalumba sila dlaga no. Nahamot ko ba? Amoy ng bagay sa inyo. Baw. Grabe ba? Mayo kina dula-dula ng sakit sang bule ko. Matindog ko dibe. Hanap. Ay salamat ged. Katindog na ko. Grabe ba? Amo na tong natabo kagay naman. Wala ko nila nakita. Ato ba lang may tigadluman ko blaw. Ano ko man may anting-anting. Anting-anting man. Do sa katigulangan ko lang na nabatian ng anting-anting na mo. Dere ka bala. Kay maminsal pagi ko sang himuon ko. Kinanglan makabalo siniyang mga pulis. Kinanglan marid nila ang head out ni Boy Tirador. Kilang bala. Maminsal ko anay.